Tao. Apay talo kanyam? Kanya di talon. Saan nga ta? Talo duwa? Oh, yung talo duwa ni, talo kanya na Kup- yung tagduwa. Tagduwa. Upat kanya yun ligat talo pila kanya. Siyempre, agin naman natin, talo manahin. Hindi ta parehas tilaban. Basta ah. Aun ti kuset. Gulang mga tanga tao. Apay nagpapasig mo kanya, apay siya nagdarak kang lay. At ato kanya yun. Ano pila kanya ni pitaw. Uka pa lang asaw, basta bingayam nga na siya at. Apo. Ato yung boy. Sob-sob tatu yun, nay. Ay, daw. Puro kapwa kita yung darak kang. Nangarti may ngaluto na ata. Adobo ah, boy. Pinatalayaw. Sako, kuntimba. Ang mukha nga sa ako kung timba tadalayaw. Kata karga ng araw dun yata. Hey. Taom. Bilda tatay. Pau, nagadong nga bilda tatay. Tigsa tamam, damag mo, sungbat mo. Pinagataw. Nagalan niya tatay. Jay, rangtay. Tagpipir di kalsada jay. Ano nokyap na di kalsada di Bakaw. Sakto-sakto. Nakala ka may bildat. Nagadugayam kas jay, bildat jay, kalsada. Damdamag tinasayat. Kasungbatang mo tinasayat Sika man naman katungtungtan. Amom nang ramay ata. Jay, taltalon. Ambak, mataltalon, tinagalan nyo. Nasalsudag, tinunga banda, tinagalan nyo. Kitaltalon nga road, batog tilangit. Kami mga taltalon, batog tilangit. Kamu magaya, magdamag ka pa ilang. Tinunga rod nga banda. Adi ti tamtamagal. Jay, taltalon nyo tinagalan may, tagsarding kan. Nagadungamin niyo. Pisti sa bayo, apingin nalayo, at patakgalag agita. Kaysa alahin ti sa balay, nalamin at least yung pakadami kanyamon. Pakata kayo, nalayo mo tayo. Ibingayan lang tungar tita. Bumingay pa ilang. Nagrigat agalan, nakapudpudot. Ano, kanta? Uy, kamon, bagay naman. Kasi lang na yun. Sika mang lutaw. Takalan tayo. Kanya na nga ro doon sa pimang lutaw. Nagalan nyo mo tiswerti yun. Ano ti kaya mau? Isublimin kayo taltalon mau. Tapos sika mangalan. Natiga po mo. Nakapudpudot. Pero di skin ko na Apo, manarti ka pa ilang mit, idalang arti skin disease mo. Ay, baboy. Adulami nga mo yun. Kanya katwing. Uy! Kapala namin nga, ibigay na kanta. Kanya kata, taltalong ko nagkapon na. Agad wa tayo lang na. Uy, pagbibingahin tayo lang eh. Bilang ata nung malajibingay. Isa ba na binga? Bilangan pa yata nagadaw. Kung talo pat kanya. Sige mang bilang. Sige, siya bala. Siya mong bingay. Kasi ka nga talaga, kasi ka makingkan niya. Sige, Rod. Dito na nalilinam kung ano makita di pinagbilang taon tikusit. Okay. Tao. Apay talo kanyam? Kanya di talon. Saan nga ta? Talo duwa? Oh, yung talo duwa ni, talo kanya na yung tagduwa. Upat kanya yun ligat talo pila kanya. Siyempre, agin naman natin, talo manahin. Hindi ta parehas tilaban. Basta ah. Aun ti kuset. Gulang mga tanga tao. Apay nagpapasig mo kanya, apay siya nagdarak kang lay. At ato kanya yun. Ano pila kanya ni pitaw. Uka pa lang asaw, basta bingayam nga na siya at. Apo. Bayag. Tumpo-tumpo ko latangatan. Mabalim Mike. Una, kasta ah. Ay, sa mabayagan tayo. Ay matinda kanya. Sige ah. Kapi mo ating bingay. Hating kapatid. Kunata. Okay. Ating kapatid, nagbabasit mi ato ito. Kabil mo kanya ni. At takakaano ka sa may sa silong ta katakol ti di bildat. Manimot siguro ata si Dayon.
Apay natutukan niyan kanya Tagal-tagal na pinabatin eh. Kibingayin pa yata ah. Bato-bato pikay nga tuwata no kanya yatan. Ha? Nagkatuwa ma'am, itong pukong gitain. Bingi kay tan. Bahala kay tan. Apay naturak ko kanyam. Sukat ng tao. Agriri ka pa lang. Tatakol na garta kanyam. Uri ato yung nagbatik. Suktan taman. Ay, barang mga tama. Hay! Hindi ka tagaano, tapos ang pagpapasok. Sa mo lang tilugay. Sa nagarte. At least ang dama kanyam. Talo lang kamot ko ate wanan. Bato nga sa at least pinangayanta ka. Nagragid ka mo din. Talo kamit. Pero muna itangin mo ajay. Talo kamit agad. Madi mo nga ko adiri-diri. Sarding amay. Ape. Sao ka lang nga sa una eh, malilito ako, pilipilya garot ti dalakkel mo eh. Awanay. Apay nyata mati nga bildat? Damo nga bildat. Diyan nagarog mo bubisit talon. Alam nyo pala aming nga tarakang kumay. Tagarima to yun, matatulang taon. Kaya niya nga raod. Inalami nga rodin ko na lang roti sa sabali makinabang. O at least naraman ang pay. Naraman ang madi pinalutaw. Kiilutom alangan ka ng makasta. Butaling kamutin. Isa natin tama natin nga taon na yan. Ke. Kabel mo ta kanya man Andres. Kanipit. Ape. Hay. Mata, maraming kanya maon. Panalati kaya na kata. Kaya nakapay lang bay. Kaya na. Ape. Yartek pala ko malampen. No kaya na. Lampin na pa lampin ka pa. Jadi usot at pagin. Mati. Ito, sa bahat nga taon na yan. Ano pagkawilam? Sabuk mo. Alangan mo nga gamitin mo ito yung pagkabilang may. Bahala ka mo tanah ha. Pumay. Sa nagaroti ko mapatit pa eh. Agreklamo gidi kabalay ko te. Ha? Kapalay mo marapotay? Marabutik. Karo amot tayo. Ha? Baka natip-tipit ti ko ate Ricardo. Gagawa ni boy. Mo rekaduanin ano kay mo tagtipid. Yeah. Tuno eh. Sobra ko kami. Sobra bilang mo. Pinabilang mo nga sobra tibi. Nay. Kan Andres, balas ang natan. Tumot kan malugi amot ti. Ape, nagatumot ta. Talo adi nagamatamon. Alam nyo kami lang. Kanyam na tatan. Kanya matan, bala katan. Hay. Sabuk mo mitin ah. Hay. Namagit yung kakatuan. Nga talugit tayo. Kaya minta, nasabat ta pa yati, nakisen pa itulog. Kung gusto sa bayo, makita kayo pingagala dyan dito talong ko, tiko, pabarangay kayo. Kasano kami pa igsublid dyan, kaya awang mitain, awang masubliana na yun. Ano agar na kitiko ba site? Nagtangag tumo kan, pumayaga lang ang mga may lutong, tamaramanak pa, kiti datakbal. Nyamot tayo. Sakpit tinakusit, sakpit taking kanya. Nanaki di. Nagbay ko nga 13 na tarakan. O mo lang, dyan mo lang mapakinabangan. Minakpakan ko pa, tibunaki dati kung si relax ka. What? Yan niya. Ano nagsilingin? Uno yung boy. Nagsiling mo ati motor mount. May tayo. Atratik ang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay magdi buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo niya tilugan ko. Kasla barbalulat ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mo ti